Nga to, tiguri ko mo. Nagngato. Kasa nung naman daw, itamo lapayag ko, tidak dapat Itaray! daw. Ay, sus. Kasla, the red horse. Naglaglag to ti puso, ma. Ala, kasa ano ngayon daw? Delikado nga talaga. Nay, dito naglaglag to nga kalding. Apay nga, hindi kita daw, kadingunan. Aguray ka pa, Siya ti doktor, ha? Naglaglag to bang anglit. Okay na sa mo. Sobret. Hello daw. Kumusta ka daw? Damanin. Damanin daw. Si kamanan. Agsakit kamanan. Ngarod daw. Sakit na manang. Sungar nga da manang. Pauna yun. Anya manin ti marikrik namon. Kanayon nga, agsabsabat ti kitay ko daw. Kanayon nga, burburot ti dara. Pinapang ka nagpalaboratorin? Tanam mo ang nagburburot na daram? Uy nga rod daw. Kung ano ag UTI naklaang. Nga maamaw, tagburburot mo dahi ti dara. So ngayon baunda mo man dito kanyamon daw. Agoray ka man ta, i-check ta man marin. I-check ko pa lang nga ta daram, ha? Kunam ka agburburot ta daram. Apay nga taulo daw. Hangka di nga dito. Dito, tagpa nga to ti dara. Ay, kasi ka di daw. Pag nga to ti dara nga. Madangag mo to no nga to daram. Ay, wundok, nakangato. Oo, nangato niya. Oh, nangato nga talaga. Nyamutan, nagngato-mutan na itan daw. Susapo, delikado Kasi ano ka. ngayon daw? An nadama ti bagin. Sos! Po! Nagngato ti guri ko mo! Nagngato. Kasi anong naman daw? Itamo lapayag ko, tidak dapat Itaray! daw. Kapay nga, itamo lapayag ko daw. Kasi ano No nga? iti lapayag na bara, kawawata ng ato guri ko mo. Ay, Guri kasi ka ta, i-check ka dahito. No, ng ato guri ko mo, napaspas mo ti pitik ti pusom. Lachik mo mga rod daw, din puso. Kapay nga, dito timid ko daw. Guri ka, kasi no dahito ti kami niya, di ba, dati ti pusom. Dahito titon, gasadag mo ton, o, di ba? Ay, woy, nagasidag daw. Ay, sos. Kasla, the red horse. Naglaglag to ti puso, ma. Ala, kasi ano ngayon daw? Delikado nga talaga. Nay, dito naglaglag to nga kalding. Apay nga, hindi kita daw, kadingunan. Aguray ka pa, Siya ti doktor, ha? Naglaglag to bang anglit. Okay na sa mo. Ay, apo. Ma'am, delikado dahil ito'y sakit mo, ah. Delikado dahil ito'y sakit mo. Apay daw. Agurigor ka. Agsapsabat kiday mo. Undaw. Agburburok daram. Undaw. Delikado dahil ito'y. Apay daw. Saan mo bayabayan na itabagin? Saan mo bayabayan? Apay nga ron daw. Nya ka diti sakit ko daw. Ti sakit mo. Sakit ti bulsa. Tapno maagasan na ita sakit mo, agsalukag ka, baka matay ka, simumulagat, ala agawid kan, tamahay bladak, di na orasan. Dan sakit di sadsadod mo. Nyama ni doktoran. Pag dyan ang tisbukin takik, mga aw sa amo dyan nga doktor, nagwapo pa iman. Naku. Pasok! Hello, Doc! Kumusta ka? Hindi siya umaling. Sik ka manan! Apo ka, magkapaumaga, tugaw ka, sakit mo. Ada man sakit mo niya. Nga ron, Doc. Ang subli-subli mo to sakit ko. Nyamutang. Di nagsama mag-agasa na. Subli-subli dahil sakit mo nga kunam. Ala, sige, aguray ka tayo, check na dagiti dardara mo na. Kun tak-takin. Dardaram, tak-takin. Is bomb. Number 1 is bomb. Bago dahil ta, i-check ko pa dahil ta, kilikilim. Dardara ka datak-takik daw. Is-isbaw. Dahil nga check up, pang malupitan dato yan. No, hamo nga malasatan dahil nga check up ko. Awanin. Sa bali, pagbalin ng dahil tabagin. Pagbalin nga sa bagit ito, bulprag to. Bulprag? Nga kamatin daw. Panagkukunam kanya mo daw. Tuka.
Awan, di ato nga saon. Sumanaw ka, at ang samat, sakit mo, sumanaw. Check ta dati, kuamon. Nung dati, gurigur mo. I-check mo no, dagurigor ko daw. Ay, Nga rodan daw, i-check mo na no. Adati, kwa, gurigor ka. guri ka ta ipaipit tamang pelaang man. Dati malangan ta. Thermometer daw. Thermometer. Thermometer. Agure Ipitin. Ang kanga ninyo, Bran. Ada epilepsin? Ada epilepsin niyo. Ada katil-tililing mo sa talaga. Lagure. Dati tigamit ko nga thermometer. Kita. Sa anong may mabasa daw? Aguni dok na ito? Aguri data. No, banganan. Dok. Kunanan nalpasan. Kita tanto. Nalpasamit daw. Tak. Aywan, nalpasan daw. Kita mo daw. Ang utam. Nya. Okay daw. Effective data thermometer ko niya. Talaga daw sakit mo. Ala aming daram kada isubom. Pati takkim Kasi ano nga alaam daw? Alaan ka utam? Ikang kati kwa pagyanan ti isbom kan takkim. Sige daw. Ikang ka daytoy punuam dagitoy. Win Punuam daw. daytoy. Okay? Sige daw. Itoy. Punuam ti isbom. Sige daw. Apay nagdaktal mo daw. Makaisbuak pa kas takado daw. Kasi talagang ma-check data sakit mo. Tapos sigurado. Ay, ganam. Isbo daw ito daw. Alis mo data. Daw tangay daw. Daw. Sabi ko. Punuam ti takki. Takki. Wan takkim. Punuam ate Pag-alala nga titakki daw. Takkim Nagbasilang Nga takki tinuang kada takki ti kabalyaw. Takki ti kaldi nga mga paglalawakan. Takkim laang. Punwak daw. Punuam ate. Punuam amin. Kaanong tupay nga mapumpuno daw. Basta punuam. Mangangkat ti adulat ta. Kaanong tupay nga mapumpuno daw. Awan ti adu nga reklamo. Alam na gitan. Ina nga rudan daw. Ala kung nagito'y pagjalan tisbo kada takkay. Wan, sige, ingkan. Manungal daw. Sakbay nga agsubliak daw. Basta mapunom daytan. Urin niya nga manong aldaw. Agsubliak Agsubli ka daw. kanya kon. Wan. Sige nga rudan daw. Lain ka, Nakaon. Juan. Thank you, Dok. Wan, bye. Thank you, Dok. Bye, Dok. Bye. Nyama ni doktoran. Pag dyan ang tisbukin takik, mga angaw sa amo dyan nga doktor. Nagwapo pa mo. Naku. Ay, makabandog mo tumuli dito agdan. Nagdagsin mo ito dito resulta ti isbukong. Ay, hapo. Dagsin nga talaga. Nyamot din. Tulad ko pa lang dyan. Klinik ni Dr. Daite Isbuk, damdaman to di takik. A few moments later. Ay, nabambanog mang yun ulit ti takik kaun. Nyaman ni doktoran. Ay, apo. Nakabanog. Nakanga tuntuki di dito klinik na ni doktoran. Pasok. Nabambanog na, Dok. Apay ta nakamas ka. Nakubid na gamin, Dok. COVID ka? Okay. Sumberkan dito yan. Bakang ano na pa mapasamak niya dito ka. Ay, gyaman na, Dok. Talaga nga nabambanog na. Apay ta nakamas ka. Kinakubid na nga ro daw. Isungar nga dati resulta dag-isbukin takikaw. Apay nagbid mo nga napuno mo. Dahil tagitang doon nga plangganan is bukin takke. Imposible. Kinakubid na nga ro daw. Amuyo ti symptoms ti COVID. Di ka doktora mo tin takke. Ay, nagtaki ang doktor. Nag-uyot na doktor. Pormi pa nag-inom ko danong doktor. Iso nga napunpun nun aday jay ti kwan isbukaw. Hindi pa nagtaktakik garo doktor napuno mo jay batyan. Pag may tadangarod ka na COVID ka, ta napunom wala amin na kita nga doon nga planggana. Kaya mo sa mga na-COVID na daw. Medyo lang. Mangirumon mo dito nga doktor. Apit ta tumanabutob ka dito. Awan daw. Di ba na COVID ka nga kunam? Awan daw. Agore tayo check ko man no, tapay lagurigur mo. Lay batay mo to sa ganito. Batay mo. Apay tasakak daw.
I-check ko garod no, dagurigor mo pa, ita na COVID kang ko na. Nya kita na yan. Apay nga day tamot ten daw. Apay dagiti sakam, kaslang na pa nagkaliti kamutit. Napanak pa nakigapas na daw. Marig na? Aray. Ay, awan guri-guri mo, awan. Ikang kati pagkargaam, tayong ka mga nati isbom kintakin diwar. Kita inurnong mga duwa nga plangga na. Sige daw. Da itoy, malang-alang basi jiti takim ha. Nagloko ka mo ten daw. Nagado di taktik may sabatsa, bati lang maganti pagkargaan. Di kaya mga sawon, isarek mami nga takim dito, nakabangbang say. Kasi kaki din daw kapag ngamin papala na may sabatsa nga takay. Ay, basol mo, tanamati ka. Kaya mo sa daw, lupon na laang. Inyul ulik pa yung mga di taktik dito isang batsa. Alay nga kitin eh, alam na kiti pagkargaam eh. Kargaam dahil iti takke, basi lang ha. Sige daw. Tapos ato, isbaw. Sige daw. Tingkan. Ang tatuin daw. Yak! Nagbangsit! Nagbangsit dahil tatakkim. Gagangay na Apo. daw. Tamay sa mga lawasan. Apo nagbangsit. Agsat sa magsakiking ka nga pasyente ko. Apo, aya. Natis buti ta. Atoy daw. Ay, tatakke. Atoy daw. La, kanang paila dito eh. Kanang. Ha? Kapag nga ka nagtatakik daw. Nagloko ka magtaon. Di ba i-check na dito? Takkim ni Nisbong. I-check ta. Basta anong mga machik ngay daw. La, kanam. Agbalin ko mo lang mga takiatan. Kanam na tatakkim. Kanam. Kanam. Nga mo taon. La, kanam mo. Awan tayo nga kuhan. Reklamo. Kanam. Kanam na tatakkim. Siyempre, pabulon mo. Inuman mo tayo isbom. Inuman tayo isbom. Inuman tayo isbom. Nalpasin daw. Dalpasan. Kinan mo dyan takkim. Ininin mo isbom. Iso dahil tati agas mo. A few moments later. Pasok! Doktor. Apa yan? Nidala. Nagsakit sa ulo. La, sumra ka. Tugaw ka pa. Tugaw. Tugaw. Nagsakit mo sa ulo ko. Relax ka lang. Na, kalma ka lang. Apa, anya ka din na pasamak. May baltog na daw. May baltog ka. Undok, biglang nga naulaw na. Naulaw ka kasjay. Undok, Tapos nagkasigasjay ka. Halapon. Nasakit na gitulong. Agor ka man, tachikan taman. Nung dati ko na, dugdugol. At marikrik na ka, doon nga bukol na na eh. aray ko. Ito yung dok na itama. Ay, na. Ito, dok. Ay, sus. Nagado nga kutom. Nagado nga kutom niya. Ay, sus. Nasakit pa eh. Awanan, dok. Ngayon. Madi ka mabalin kasi dati ulo, sensitive to ulo. Ito ko lang ako. Sensitive to ulo, nabaltog ka. Kailangan nga ipasitis scan. Ha? Paglalo ka, nagsarawa dahil agong mo. Nagsarawa agong mo, kita man eh. Tapos agbubutog tangiwa mo na eh. Ala, apin niya bro. Huy. Apay daw. Wala, ginala ka pala ang ta, kwa. Isa ka na kaji, kwa, CT scan. First time mo tiyag pa CT scan, Undok, kasi ano ti CT scan daw. aji isulbong ko ta ulom. Sige daw. Machik day ta Kas ulom. na di ko daw, kasi na di agpa-hot oil ti buak. Haan, kasla helmet ni motor. Ay, Oy, kasi lang. Tanong machik day to no dati gergerot na ditawan no Gergerot daw? no dati nagkuha nga balay nga dara. Okay? Alright. La, rugyanak dati CT scan mo, relax ka lang ha. Ready kan? Ba CT scan? undaw. Pagbit lang dito eh. Malat result na madam-dama. Sige daw.
CT scan natin, CT scan. Ang nagtagtagaritab no marata di resulta na. Hanggang uni. Tanoy ibagak. Ang diyan ka pala ibagak tulatan no malpas. Ang diyan ka pa lang dita. Ibagak tulatan no malpas. Wen? Sige daw. Hanggang gunay. Ingana ang ko'y bagbaga nga, ang kong nabaga nga kwa. Tawader ka, ang tawader ah. Sige daw. One eternity later. Ayaw na, pasyente gayang ng CT scan ko ah. Nalipat ang may dati CT scan mo. Anya, dadakan niyang dating jokos ko. Nakita ko ako, gamgamit ko dakan niya mo. Apo kamay. Ako tinatay ko na daw. Nakatulog ka gamay. Lai-check kam ti bagbagin nga ro daw. Check mo. Ay, lai-check tan. Na-check mo niya. Kinilam!